Gipaniguro sa Cebu Port Authority kung CPA ang kaluwasan sa mga pasahero kamuagi sa mga port terminal subay usab sa uplan biyaheng ayos sa Semana Santa. Ano yung report? Sa Abril 2 pa ang opisyal na pagsugod sa uplan biyaheng ayos sa Semana Santa apan karon pa lang hugot nga seguridad na ang ipatuman sa mga pantalan nga sakop sa Cebu Port Authority. Apil na ang CPA Terminal 1 nga adunay nakaatang nga K9 samtang moagi usab sa metal detector ang mga pasahero ug ang mga bagahe susihon usab sa mga port personnel. Samtang hamugaway ang sulod sa port terminal, limpyo, bugnaw ug adunay mga mapalitan sa mga panginhanglan sa mga pasahero. Normal pa hinuon sa pagkakaroon ang sitwasyon din sagad sa mga niagi sa port terminal ang mga langyaw. Sama na lang niining grupo sa mga Taiwanese nga sa unang higayon nakataak sa Sugbo. Yeah, vacation. Vacation. Cebu. Yeah, Cebu. What can you say about Cebu? Cebu. About the massage? Massage is good. Yes, good. Very good. Very good. Ang pagdagsa sa mga pasahero naghatag usab og kahigayunan nga makapanginabuhi ang grupo sa mga visually impaired. Sila ang nagpagaan sa kakapoy sa mga pasahero nga naghuwat sa oras sa ilang biyahe pinaagi sa masahe. Makakaw na gid sir. Nakatigom-tigom ta. Ginagmay sir. Samtang aduna usay muhalad og harana sa mga pasahero nga galinya padung sa barko alang sa ilahang biyahe. Sir, makapalit og bugas, kapalit og gulay, kapalit og buwan. Arang-arang na lang sir ka makakaon naggahi-gahi. Di para tug yung pandemic ka. Oh, duha ka buwan siguro to o tulo ba ka to ka buwan gyud katilaw isda. Igor yun sir. Priya walagon migol. Pagkaon og kuan. Ang role na ko is mag-entertain sa mga tourist. So makakanta ko Spanish, Japanese, Italian, Chinese ug English. Sa pagkakaroon normal pa ang sitwasyon sa mga pantalan sa dakbayan sa Sugbo. Matod sa Cebu Port Authority nga sa normal days motala sila og 50,000 ka mga pasahero kada adlaw. Apan inigabot sa Semana Santa moduble kini starting April 1 hangtod na sa April 9. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.